So bali mga super no ang kinimbuot mo. Sige. Layat. Kaya po mo ay nagbalik ka. Oh, to. Kani mo sa ay pasag diha kay kanang kwan. Hubat raman ko dito. Oh. Sila nga hinda man sa dito. Kung kunapay chip, adto ra ko dito mga warta ra ko. Sige na kay kwarta pagkaon na ha. Ano musal ka diha kay. Oh. Sige. Di ko yung gani. Ibang banda ha ay pasag di. Pare kuno ano Day. binji man ni. So bali no mga super. Ato sa kuha ano kuan information kani kuan si Boss, gamay lang boss be. Boss, gamay lang. Karbo mo ni. Ang Trace mo ni. di ka may pa responder. Ha? Kamay okay sige lang kamo. Igor na ni kanta. Sige lang at ang ato lang dadawat yung report. Sir. Sir, gamay lang. O sino daw ng report ni sir? Ato gagkuan ni. Gara. Gamay lang information. Artista ba? Sir, gamay lang ang sino dadawat nga report ani. Na ini-report sa mo nga na ako na babae nga padung mulukso mao nga Hmm. respondihan. Tapos Tapos mao na nga gigukod ko na siya og sisit na kuyawan siya mao nang niadto siya sa taas. moto ang box ka nang third fourth floor no? Nga building? Ika fourth floor ano? Third floor. Third floor. So moto nga nangatag tabak sa carbon kay ilang ring area, but the opportunity naabot o yang kapuyo burag na ruwas na. Naluwas ra kay naabot yang kuan yang bana. Posible wato kaon. Murag mao gyud, murag gutom siguro to. Sige. Si police, Karalyas, imong rango. patrolman, Karalyas. Patrolman first name sir. Noel. Noel. Si Patrolman Noel Caralias, salamat sir ha. Si Patrolman Noel Caralias no sa Waterfront Police. So man situation karon, medyo naalig po diri. Gamay kay dalawa ning mao nga lugar nga buot mo ambak, manilang gali nga dalawas kay debot ang banda mga super. Diri sa may Osmeña Boulevard do sa Habig pa at pilit sa may Unitap mga super. Paday ko mo pag-update sa tong